Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Lunes, Oktubre 16, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Atalia Sanyet. Ang mga ulo sa nagbagang balita. Weather forecast. Mapanganod nga kalangitan sa pag-ulan magpabilin sa Pilipinas tungod sa northeasterly surface wind flow. Sa local news, langyaw ng hayog limos aron mabuhi. Sunog sa Banawa, Cebu, misangot kapin usa ka milyon ka piso nga kadaot. Inflation rate sa Davao misaka sa 5.1%. National news, website sa House of Representatives na hacked. Marcos mideklara nga ang walang gutom 2027 food stamp program usa ka primarong proyekto sa iyang administrasyon. Sa international news, tulo ka mga tawo ang namatay human gipusil sa usa ka party sa Denver County, United States. Isa ka Australian national naaresto sa isa ka pulisya sa Singapore tungod sa banta ng pagpasabog. Entertainment news. Debut sa salida ni Liza Frankenstein, ipagawas sunod tuig Pebrero. Park Seo-joon o Lee Min-ho balik Pilipinas. Latest sports. PVL. Bisan wala ang mga ubang players, creamline ng gulat sa Chocomucho sa pagsulod sa All-Filipino. International features. Lolo o apo nga mga flight attendant. National features. Labaw sa Chok o Storya, ang inspiring story sa usa ka Albay teacher. Trivia. Cagayan de Oro, nagpamatuod nga ang syudad usa sa mga tag-iya sa usa ka sa mga pinakadako nga mall sa kalibutan, ang Lempiat-Kay Mall. Weather forecast. Mapanganod nga kalangitan ug pag-ulan nagpabilin sa Pilipinas tungod sa northeasterly surface wind flow. Ang pagkaway sa northeasterly surface wind flow nga nag-igo sa northern Luzon magdala og mapanganod nga kalangitan sa ulan nga magpabilin sa iba't ibang bahin sa Pilipinas. Sumala sa Pag-asa ang opisyal nga ahensya sa panahon. Sumala sa Pag-asa, sa ilang tala sa alas 4 sa hapon, ang kondisyon sa panahon makadaog sunod nga 24 oras sa Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao ug Abra. Gipaabot usab nga ang northeasterly surface wind flow magdala og mga isolate nga ulan sa Metro Manila ug uban mga dapit sa nasod. Sa pikas bahin, mahimo nga makasinati og mga flash flood o landslides ang Palawan tungod sa hinay ngadto sa kasagaran nga kusog nga ulan sa ubang higayon tungod sa trough sa usa ka low pressure area. Ang kondisyon sa panahon sa lain-lahing bahin sa Pilipinas mao kini. Palawan, eksakto nga ngit-ngit ka kalangitan uban sa pag-ulan-ulan ug kusog nga hangin tungod sa trough sa usa ka low pressure area. Kini mahimo nga makahatag og katalagman sa flash floods o landslides tungod sa hinay ngadto sa kasagaran nga kusog sa ulan. Batanes, Cagayan, Isabela ug Apayao. Anaa sila ngit-ngit ngadto sa mapanganod nga kalangitan uban sa kalit nga mga ulan-ulan nga ihatag sa northeasterly surface wind flow. Wala magdala og dako nga epekto. Metro Manila ug ang tibuok nasod. Panghagbong nga kalangitan ngadto sa mapanganod nga kalangitan uban sa mga kalit nga pag-ulan-ulan o kusog nga pagyuhan tungod sa lokal nga mga bagyuhan. Sa panahon sa kusog nga mga bagyuhan, naay katalagman sa flash floods o landslides. Ang kondisyon sa hangin ug mga baybayon sa mga lain-laing rehiyon kay tinguha nga moagi sa hinay ngadto sa kasagaran nga kusog. Sa northern ug central Luzon, ang hangin magikan sa amihanang silangan ngadto sa habagatang silangan ug ang kalayuan sa baybayon magauyon sa hinay ngadto sa kasagaran sa taas sa balod. Ang kanhi bahin sa kasadpang Luzon makasinati og hinay ngadto sa kasagaran nga kusog sa hangin gikan sa kasadpang silangan ngadto sa habagatang silangan. Uban ng kalayuan sa baybayon nga hinay ngadto sa kasagaran.
Ang tibuok nasod makasinati og hinay ngadto sa kasagaran nga kusog sa hangin gikan sa amihanang silangan ngadto sa dili parehas nga direksyon ug ang kalayuan sa baybayon nga hinay ngadto sa kasagaran 0.6 ngadto sa 2.1 meters. Sa local news, langyaw ng hayog limos aron mabuhi. Sa buntag sa Oktubre 12, nahulagway ang usa ka misteryosong dayuhan nga nagdani sa atensyon sa mga tawo sa Cagayan de Oro City. Kini nga walay ngalan nga lalaki, gipahulagway isip tungang edad o mapula ang panit tungod sa dagkong eksplosyon sa adlaw. Gidapi sa usa ka driver nga nagpaabot sa kasinatian sa trapiko o gihatagan kini og mga barya. Ang lalaki nagsaysay nga siya mao si Alpaslan Sitlak ug miingon nga siya gikan sa Mongolia. Apan ang iyang ngalan mas nakaanindot sa mga Turkish. Iyang giingon nga siya nabunyagan sa Winterberg, Germany, sa tuig 1973 apan walay makapamatuod niini nga impormasyon. Sumala kang Sitlak, kaniya giingon nga muanhi siya gikan sa kabukiran usa ka beses sa usa ka semana aron mangayo og pinansyal nga tabang. Tungod kay kulang siya og tukmang dokumentasyon og naghandom sa pagbalik ngadto sa Europa. Ang pag-anhas sa mga langyaw nga naa sa kaparehong kahimtang naghimugso og kinahanglanon na sa Cagayan de Oro. Diin giila sa mga konsehal sa syudad nga sila James Judith og George Goking ang kauluhan. Gipaligo ni Konsehal Judith ang kinahanglanon sa lokal nga gobyerno sa pag-atubang niini nga problema ug miandam og pagsugod sa paghimo og usa ka unit og task force sulod sa City Social Welfare Development Department aron makig-koordinar sa mga nabanggit nga embahada. Kining kaso nagpamatuod sa komplikado mga kabudlayan nga ginaatubang sa pipila ka mga langyaw nga mga tawo sa Cagayan de Oro o nagpahimagno sa kinahanglanon sa usa ka koordinado nga tubag alang sa ilang kaayuhan. Sunog sa Banawa, misangat og kapin usa ka milyon ka piso nga kadaot. Sa buntag sa Oktubre 15, nasunog ang usa ka balay sa Forest Hills, Banawa, Barangay Guadalupe, Cebu City nga nagresulta og sobra usa ka milyon ka piso nga kadaot sa kabtangon. Maayo nga walay namatay o naangol nga nadawat nga report sa maong nahitabo. Nagtubag og tibuok kadasig ang Cebu Fire Station, diin ang mga bombero miabot sa aksyon sulod sa 8 ka minutos human makuha ang abiso. Ang estado sa alarma sa sunog nahimong unang alarma sa alas 10:41 sa buntag. Pero sa alas 10:44 sa buntag, nagkontrol na ang mga bombero sa kalayo og nasolusyonan kini sa alas 10:51 sa buntag. Ang kalayo miapekto lamang sa usa ka balay nga gipinag-iya ni Rodrigo Go o gitambayan ni Basil Cabaral ug 5 ka uban pa. Nga may resulta sa kapin usa ka milyon ka piso nga kadaot sa kabtangan. Ang area sa balay mibukas og 90 ka kwadrado sa kametro. Bisan sa kadakong kadaot sa kabtangan, padayon paghihapon ng mga otoridad sa ilang investigasyon sa hinungdan sa sunog. Nihimo og tugbang ang tibuok 36 ka mga fire truck sa hitabo na nagpamatuod sa hayahay og epektibong pagtubag sa mga team sa mga bombero. Dako siguro ni nga balay mga karab no kay kapit ka bilyon pesos man daw ang nakuan ang nawala no murag tanan ba niya 19 ka meters daw kwadrado so medyo dako gid ni siya no nya gipanag-iya siya sa siguro kuan gid kini siya kanang wealthy gid kaayo ni siya so may na lang kay ni responde og dali ang mga bombero og giimbestigahan na kini unsay cause sa sunog. Inflation rate sa Davao misaka sa 5.1%. Sa September 2023, nagtaas ang inflation sa Davao Region ngadto sa 5.1%, gikan sa 3.9%
sa miaging bulan, sumala sa Philippine Statistics Authority o PSA. Kini naghimo sa Davao Region nga ikaduha sa pinakaulahing inflation sa tibuok Mindanao pareho sa Rehiyon 12 o SOC-Sargent. Ang pinakaulahing inflation anaa sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM nga may 5.1% karong bulana. Ang pagtaas sa inflation nahimong labing dakong hinungdan tungod sa pagpaspas sa presyo sa mga pagkaon ug mga dili alcoholic nga inom. Nga karon anaa sa 8% gikan sa 6% sa miaging bulan. Ang average sa mga inflation sa Davao Region gikan Enero hangtod Setyembre 2023 mao ang 6.8%. Bisan nagtaas ang presyo, wala gipasibaw sa pagtakda sa presyo sa bugas, sumala kay Randolph Anthony Gales, direktor sa PSA Davao Region. Usa ka rason mao ang pagguwa sa datos sa wala pa ang pagpatuman sa presyo sa bugas. Apan usab, adunay lain-lain nga presyo sa bugas sa mga tindahan nga mikapas sa gipatuman nga presyo sa gobyerno. Kini mikabot sa average nga presyo sa bugas pag-angkon sa limitasyon sa gobyerno. Sa national features, website sa House of Representatives na hacked. Ang website sa House of Representatives www.congress.gov.ph gihack niadto Oktubre 15, 2023. Pinaagi sa usa ka tawong walay pangalan nga nailhan isip Three Musketeers. Ang unang pahina sa website gilapas og troll face meme o gibuhatan og mga pagbago nga schedule sa mga committee meetings. Giduso usab ang seksyon sa mga photo journals o press releases pinaagi sa mga troll face nga mga larawan. Si Secretary General Reginald Velasco miingon nga mahimong unauthorized access ang opisyal nga website sa House o gisiguro nga gihimuan dayon og aksyon alang pagresolba sa issue. Sila nagtrabaho sa kahiusa sa Department of Information and Communications Technology, Cybercrime Investigation and Coordinating Center o mga lain-laing ahensyang pang-issue alang sa masaligon nga investigasyon. Sa tubag sa maong insidente, gipalabang sa House of Representatives ang usa ka kababala ngadto sa katawhan kabahin sa pag-amping kung adunay komunikasyon nga nag-ingon nga gikan kini sa ilang opisina. Sila nagkinabuhi sa pag-usab sa ilang website ug nagpasiguro nga ilang gipangandaman ang kasiguruhan ug integridad sa ilang digital nga mga plataporma ug nag-commit sa pag-implementar ug dugang nga pamaagi alang sa paglikay niini nga mga hitabo sa umaabot. Kini ang ikatulong dako nga pag-atake sa cyber sa usa ka ahensyang gobyerno sa Pilipinas sulod sa mga milabyang bulan sunod sa pag-hack sa Philippine Statistics Authority ni adtong Setyembre ug sa Philippine Health Insurance Corp ni adtong Oktubre. Gipahibalo ang katawhan nga magbinantayon og mga pag-amping kung dunay mga duda nga email o komunikasyon na gipasabot nga gikan sa House of Representatives. Gabi ni mga nang-hack no, mga walay kahadlok gobyerno na nga website ilang ginahack. Nya magbantay-bantay gyud kita mga karob kay kun natay mga madawatan nga mga emails nga gikan daw sa ilaa, di kita magkumpiyansa og ato ni itawag sa kuan or mag-reply ta sa ilaa or magitatag way para mabalaan kung legit ba jud to or dili. Marcos mideklara nga ang Walang Gutom 2027 food stamp program usa ka primarong proyekto sa iyang administrasyon. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagdeklara nga ang Walang Gutom 2027 food stamp program usa ka importante nga proyekto sa national government. Pinaagi sa usa ka executive order nga gipirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, gi-formalize kini nga deklarasyon nga nagtukod sa program ubos sa Department of Social Welfare and Development. Ang DSWD gitugutan sa pagpabililhong maayo nga pagpatuman o paglambo sa food stamp program sama sa pagkilala sa mga pwedeng makabenepisyo
ug pagsinabtanay sa mga maangayon sa pagpauswag ug sayon nga distribusyon o paggamit sa mga food stamp. Ang DSWD magtinabangay usab sa ubang national government agencies o local government units aron pagpalambo sa epektibo nga pagpatuman sa programa ug bisan unsang pagbag-o sa pagkabot sa mga tawo o sa organisasyon kinahanglan ipaagi sa pag-review ug aprobasyon sa budget department. Ang food stamp program nga gisugdan sa DSWD niadtong Hulyo naghatag og 3,000 ngadto sa matag benepisyaryo matag bulan alang sa pagpalit og makusog nga pagkaon gikan sa mga tindahan nga akreditado sa DSWD. Kini nga programa usa ka bahin sa mas malapad nga inisyatiba sa administrasyon nga pagsirado sa kagutom sa nasod ngadto sa tuig 2028 o pagpanghupay nga matag katawhan, malampuson o malampuson nga kinabuhi. O sa international news, tulo ka mga tawo ang namatay human gipusil sa usa ka party sa Denver County, United States. Tulo ka mga tawo ang napatay ug laing tulo ang nasamdan sa usa ka insidente sa pamusil nga nahitabo sa usa ka party sa Denver County, Colorado City, United States. Sunod-sunod ang pagkabalo sa impormasyon gikan sa otoridad ug ang usa ka tawo na namatay human sa pagkasamdan sa bala. 5 ka mga tawo ang gidala sa ospital, apan duha niini ang giduso nga gideklara nga dead on arrival. Sa nasayran, gigamit duha ka armas sa insidente. Sa karon, wala pay klaro ang rason o motibo sa pagpamusil. Grabe no, mga ingani kanang part na digid matag-an panahon mga karap kay imagine na nag-party ra sila kalit lang na yung mga pagpamusin ng mga nahitabo. So sa mga mag nightlife dira sa mga gusto party pag hinay taon mo kanang be vigilant sa inyong mga palibot bitaw pag susi gid mo ayo kung say mga tao sa inyong palibot kay wa mo kabalo nga mamusili na dito or what. So mag-amping gid mo tanan mga nightlifers. Isa ka Australian national naaresto sa pulisya sa Singapore tungod sa banta pasabog. Gipusil sa kapulisan sa Singapore ang usa ka Australian national tungod sa paghulga nga may kalimbigitan sa pagpasabog. Kini nahitabo human gi-escort ang budget flight sa Scott Airline balik ngadto sa Changi Airport niadtong Huwebes. Padayon gihapon ang investigasyon sa 30 anyos nga lalaki nga gidakop tungod sa maong krimen. Sumala sa gibutyag ni Defense Minister Nang Eng-hen, duha ka mga F-15SG fighter planes ang gigamit aron sa pag-escort sa Scoot flight ngadto sa Changi Airport. Ang maong flight mitugpa sa Singapore alas 6:27 sa gabii o gi-implementar ang mga pagsusi sa seguridad sa Singapore Airlines Group. Karon, aktibo na ang Air Force sa Singapore ug ang emergency service alang sa pag-escort sa Scoot flight nga pagkadto sa Perth ngadto sa Singapore. Debut sa salida ni Lisa Frankenstein ipagawas sunod tuig Pebrero. Ang Hollywood debut film ni Liza Soberano nga Lisa Frankenstein gischedule alang sa pag-release sa mga sinehan sa Pebrero 9, 2024. Ang opisyal nga mga social media account sa pelikula nag-anunsyo niini uban sa usa ka teaser nga nagingon It's Giving on Living. Ang mga bida sa pelikula mao sila Catherine Newton, Cole Sprouse, Henry Eikenberry, Joey Harris o guban pa. Si Soberano nagdala sa papel ni Taffy, ang kaigsuon ng babayi ni Newton. Ang sugilanon gisilutan ni adtong 1989 ug mosunod kini sa usa ka paminawon nga estudyante sa high school nga nakasagubang og aksidente ug buhi nga patayng Victorian sulod sa usa ka kusog nga kilat.
o gi-attempt siya nga ibuhi kini og balik aron mahimong lalaki sa iyang damgo pinaagi sa usa ka stirado nga taning bed sa iyang garahe. Grabe mga karab, no? Sensado na kay si Liza Soberano kaya na siya sa Hollywood. So, kauban pa yun niya akong crush nga si Cole Sprouse. So, sana all Liza Soberano. And kailangan nato siya atang-atangan, no? Kay murag nice siyang story. So, kailangan kita mag-look forward ani kay para makita nato unsa nga actress si Liza Soberano sa mga Hollywood nga movies. Si Park Seo-joon ug si Lee Min-ho balik Pilipinas. Korean superstar Lee Min-ho miss ang iyang mga Filipino nga fans sa iyang pagbisita sa Pilipinas human 7 ka tuig. Siya nagpasalamat sa mainitong pag-welcome sa iyang mga fans sa usa ka pre-event media conference ug gipasabot niya nga iyang gibati niya ang iyang pagsuporta labi na sa iyang pag-abot sa airport. Bisan dili siya makagreet kanila, nasayod siya nga kaayo siyang malipayon sa ilang pagkakita ug nagmiss siya sa ilang energy. Si Lee Min-ho nga naninghangop sa iyang papel sa 2009 Korean series nga Boys Over Flowers, ania karon sa Manila aron motambong sa 65th anniversary celebration sa SMDC o nahimong global ambassador sa developer. Sana all kining mga nakita ni Lee Min-ho, no, ako kaya siyang ultimate crush. Muna siya akong first crush sa K-industry, sa Korean drama, singana. So, mag-shoutout ko ni Ate Dayan. Ate Dayan, Lee Min-ho, it's our baby. Charis. So sana all kayo sa mga nakakita sa iya ano kay kisa ba dili maka-crush kang Lee Min-ho, guys. Gwapo ana. My gosh, Boys Over Flowers days. So sana all. PVL. Bisan wala ang mga ubang players, creamline ng gulat sa Chocomucho sa pagsugod sa All Filipino. Nakakuha sa Cool Smashers ang ikasyam nga sunod-sunod nga daog batok sa Flying Titans. Ang head coach sa creamline nga si Sherwin Meneses nagtuman sa kalipay tungod sa kadaugan ug nakatambong sa kusog nga kompetisyon laban sa Chocomucho. Maayo kaayo ang ilang performance. Sama ni Bernadette Pons nga nakakuha og 22 points og si Michelle Gumabaw nga 20 points. Si Can Negrito subay sa gipuli ni Gia de Guzman naghatag og 23 ka maayong set og 3 ka points. Human sa kalisod sa ikatulong set, nadominar dayon si Creamline ug si Cici Rondina mibarog sa kontra-atake sa Flying Titans. Si Eliza Valdez naghimo og makadaot nga epekto pinaagi sa mga pamaagi nga pagtabok pinaagi sa block. Sa katapusan, nakadaog ang Creamline. Diin importante kayo ang papel ni Pons. Si Rondina nagtambong sa pagdumala sa Chocomucho, pinaagi siyang 21 points ug mibalik si Aduke Agunsanya human sa pag-ayo gikan sa iyang naklaseng ACL. Ang dula nagadugang og usa ka set tungod sa usa ka parehas nga score sa ikatulong set. Grabe ang Creamline mga mga karab kay sunod-sunod do ilang daog. So congratulations Creamline and bawi ta Chocomucho Flying Titans kay my gosh di po ta papil din no kay nakoy kailang nga kuan siya Creamline siya o di ko magsabang ayasin iyang ngalan. Excited na ba daw siya nakoy nadunggan mga karab nga muanhid daw sa CDO ang Creamline o Chocomucho kay diri sila maglaban daw sa sports complex. Yes, if I'm not mistaken, sa sports complex to sila and unta makaadto ko pero mahal kay siya murag dili worth it para sa ako kay lisod kayo ang money karon mga karab. So videos na lang pud ako ani og pictures sa mga makaadto sa ilang dula. Sa international feature, lolo ug apo nga mga flight attendant. Si Cynthia Heck, usa ka flight attendant sa Southwest Airlines nga 72 anyos na og nagtrabaho na sulod og kapin sa kaniadto kaduha ka dekada. Nagtapos sa pagpakita sa kaluwasan ug mag-uban sa mga pasahero samtang sila nag-andam alang pag-abot sa kauluhan.
Ang iyang apo, si Hannah Heck, usa-usab ka flight attendant, nagtan-aw sa iyang lola nga may kalipay. Sa usa ka malipayong higayon, si Hannah mitambong sa mikropono ug mi-introduce sa iyang lola ngadto sa mga pasahero ug gipang-awhag sila nga motuno sa ilang pagkaayo. Nahilom og dakong katingala ang mga pasahero kay lisod kaayo nilang ikapati nga adunay usa ka adultong apo si Cynthia. Kini mipakita sa gamay nga koneksyon tali kanila. Si Hannah nga 24 years old, mibalhin og trabaho sa industriya sa aviation human sa iyang pagka-unsatisfied sa kolehiyo. Hugot nga gipatigayon siya ni Cynthia o gihimong hamubo ang iya pangarap sa pagtuman sa usa ka karera sa aviation. Nagumpisa ang paglakbay ni Hannah sa industriya sa aviation sa pinaagi sa Mesa, usa ka regional US airline ug human kini iyang gipang-apply sa Southwest. Sa pagkabaton ni Hannah sa balita nga na-accepted siya, nagpadayon ang kalipay sa duha. Sila duha nagtrabaho sa parehas nga airport sa Las Vegas nga naghatag kanila sa paglaom nga mahimo silang mudala sa usa ka flight sa magsunod. Ilahang unikal nga koneksyon o gahugpong alang sa aviation, maoy naghimo kanila nga usa ka espesyal nga lola-apo nga timaan sa kalibutan sa mga flight attendant. Talagsaon na kaning ani mga karabno nga apo o lola ang naa sa usa ka flight o kanang 72 years old na to siya. Sa to pila to edad ni lola nga tiguwang na siya flight attendant lang yapon, so sana all. Sa national feature, labaw sa Chok ug storya, ang inspiring story sa usa ka albay teacher. Si LG Radaza, ang giilang babayeng Pilipinas sa kusog og most innovative alternative learning system teacher of the year sa 2023 Dangal ng Lahi Awards. Usa ka strong nga nagtuki sa ikaduha nga kahigayunan sa edukasyon. Siya musumpay sa iyang misyon sa paghatag og pangalawang kahigayunan sa mga magtutudlo nga miundang sa regular nga sistema sa edukasyon ug naghatod nga ang kagutom dili hadlang sa pagkabot sa kahiusan. Ang personal nga eksperyensya ni Radaza nga mikunhod siya gikan sa kalisod mintras gidala niya ang iyang pangandoy nga mahimong unang tawo sa ilang pamilya nga makatapos og college. Mao ang naghimo kaniya nga usa ka suga sa paglaom alang sa iyang mga estudyante. Iyang lapnag nga pagtuo sa potensyal sa iyang mga estudyante ug iyang papel sa pagtimbaya kanila aron makabot ang ilang mga damgo maoy pundasyon sa iyang pagtudlo. Sa 14 ka tuig nga iyang pagserbisyo isip usa ka ALS magtutudlo, dako kaayo ang iyang nalinaw nga apekto sa daghang mga bata nga wa makasulod sa regular nga eskwelahan. Mga kabataang nangundang sa pag-eskwela ug mga tigulang nga wa nakasulod sa eskwelahan. Ang mga pagdayeg nga iyang nadawat sa iyang kinabuhi dili lamang mga plaka sa iyang pangatarungan, mao ang pagtan-aw sa iyang mga estudyante nga makabot nila ang ilang mga damgo ug maabtan ang ilang kahiusahan ang tinuod nga balos. Ang iyang sugilanon mao usa ka tinuoy mga pamatuod sa gahom sa edukasyon sa paghimo og kadalit sa kinabuhi sa mga tawo ug ang kahinanglanon sa pangalawang kahigayunan sa pagbag-o sa mga kinabuhi. Trivia sa CDO. Cagayan de Oro, nagpamatuod nga ang syudad usa sa mga tag-iya sa usa ka mga pinakadako nga mall sa kalibutan, ang Lemketkai Mall. Ang mall nga niuban ni adtong 1991 nagpamatuod og gross leasable area nga 250,152 meters kwadradro, 2.69 million nga kwadrado nga tiil ug usa ka total nga lugar nga 320,000 meters kwadrado o 3.44 million ka kwadrado nga tiil nga may labing 500 ka mga tindahan.
Kini karon gitagana nga ika-22 nga pinakadako nga mall sa kalibutan ug padayon kini nga nag-undergo sa pagpalambo, nagtahod sa potensyal nga makahinlo kini sa mga ranggo ug mahimong usa sa mga top 10 ka mall sa kalibutan. Aduna na lang tay 70 days before mag-Christmas. So mga kara mag-andam-andam nagkikita kay gapaduol na ang Christmas, no? So mag-andam-andam kita sa atong mga bulsa o sa atong pangkanon atong ihanda sa atong Christmas na mga events. Ug mao kadto ang mga balita gawas ug sulod sa nasod. Please subscribe, follow, like and share Pinoy Rob on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ug ako nagahangyo usap pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Uli, daghang salamat ug dadaygon ang Dios.